Pusong nakupiska sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 11 ang dagkong puto sa gituhang pinaugang dahon sa marijuana nga nitimbang og 1.4 kilos subay sa gilusad niining bypass entrapment operation sa Purok Sais, Barangay Poblasyon, Kiblawan, Davao del Sur. Sa report sa PDEA 11, pasado alas 9 sa milabing gabi, uban sa mga personay sa Kiblawan PNP, gipaygayon ni ini ang operasyon target ang 42 anyos nga giilang tulak og iligal nga droga nga si alias Cool. Kinsa malampusong na aristo human aktong napalitan sa operatiba og 900 gramos sa maong pinaugang dahon sa marijuana nga mobalor og 22,000 ka pesos. Diyan gipaygayon ang dugang pagkapkap sa suspek. Aduna pay laing putos sa susamang droga ang narecover gikan niini nga mitimbang og 500 gramos nga sa kinatibukan ni katidad kini og 48,000 ka pesos subay sa mark money. Nasayran nga subay sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 lakip sa nakalatid sa maong balaod nga hugtanong gidili ang bisan unsang matang sa pagupot og pagbaligya sa susamang iligal nga droga og klarong nalapas kini sa suspitsado. Hinungdan nga nakapaslak na kini karon sa prisuan isip silot sa nahimong salaod. Katropa, kaping nga healthy ug dunig latatayon ang collagen ang imong gipangita, magsanton Gold Coffee Mix na alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Gabalas, XFM News.